Tigpaminawanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Harry. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Yesterday. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atuman tatampo nagdasingan nga Hari. Thank you! Thank you, Ninyo! Thank you! Salamat ninyo. Salamat. Salamat. Karon ako kanagyan. First time ko pa yan eh. Dili ko pa ibawan eh. Ay ka pala ka. Nagbabaran din mo. Basta, matala. Okay? Mabdos na ka? Oh, Harry. Yes! Sa ato ba? Papa na ko! Dali aras panahon no, Hari? Pura kanus ama lang itong nanganak si Rhea. Karoon mag-5 anyos na ang inyong anak. Maulagi ma? Kumusta man mo ni Rhea, nak? Okay naman ma. Nganong nakapungutan na mga anak? Oh, walang. O pamangid masundi inyong kamagwangan, good. Aw, lagi ma. Puhon ma. Basi na ana. Paabot lang da. Rhea. Ay. Harry, kapoy ko. Pwede ayaw sa ron. Ha? Sige. Unsa? Nausap? Oo bay. Uy, Sukad lang nga namin yun, may. Huwag mo siya gana, eh. ay. Sige lang balibot. Wa man kahilain. Awa, masad bay. Sure, ginunong ko na, nga wa. Kay, pero meron mo siyang nasbay. Nya, di sana siya magsigi cellphone. Uy, basig di lang gitingali hilig ang imong asawa ng butanga. Mao sa nagduda na ko, bay. Nya, saan naman lang na. Nga kita mga lalaki, mangita ra kita og kining kapahungawan sa atong lawas ng kalipay. Sumagod? Ba? Say gani, bay. Hunahuna kong dili maayo. Nga, unsa? Basinog, mauraon niya niyang magtukbod na ko sa pagpakasa. Bay, Hari. Maunahan. Mauta ni pananghit ko nimo kung okay rin nimo. Pwede bag anhila sa apoy sa memar din sa ato. Wag ulit problema na ko, han. Gusto na ni Mus, Mimar. Ano kung budang kwarta kung Mayong pagbuminaw mga sa abang pa siya, di Lex ba? Pinoy. Naman tayo bakanting kwarto din ni Sato. Muna lang ipaggamit na to niya. Salamat kayo ninyo, Rhea, ha? Kuya Hari? Wa isa pa yan, Mimar. Unsa?
palitan ni mo mga lingerie si Ria? O bay. Yaman. Basin day ba, maura na kuwang sa mong sex life, di ba? Basin ganahan siya ba? Oo, ikaw. Suway. Dayo, Ano sa man eh? tanaw mo. Abli, Ano sa man eh? Oh. Kasexy good aning nga mga underwear. sige sa. Nakaunaw na lang ko day ba nga, basing ganahan ka. Ay, seryoso kita, Harry? Gipalitan ko ni mo, ani? Oo. Gano'n day. Wala may angay, uy. Tingali sa katong bag-o pa tao, Kira, pero karon na luod na king tan-aon, uy. Oh, ha? Ako pa ni mo, no? Iuli ni mo kung asa ni mo palita. Kaya di ko mo gamit, ana. Oh, Ria. Way, ipik. Wa man. Ako may naluoy ni mo, baby. Bay. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit. Unsa? Day, si ate ni mo. Nilakaw man, kuya. Gabi pa ko na to si mauli. Oh, mau ba? Nakatog na sad si Dodong, kuya. Mayo noon. Ikaw, wala kay klase ron. Wa man, kuya. Aw, nindot day. At least makapahuway ka. Maulagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na lang gid kabuan og mo-graduate na gid ko. Mayo kay na, Mimar. Nakay gustong isulti? Okay ra mo ni ate, kuya? Oh. Ha? Nganong nakapangutan mo ka na? Feeling man good na ako. Dili mo okay. Okay raman, mi. Doon na lang mga gidagmayng butang dili magkauyon pero madara mag-ayo-ayo. Swerte kayo si ate ni mo, kuya. Mimar. Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buutan pa yun. Day. Kung ako pa'y naasawa ni mo, kuya, no? Lipayon, giti ka permi. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Ganahan ka. Suwaya na to? Mimar. Dapat. Nganong magpaduon mo ka na ko? Ay. Kainit si mong kininhawa, kuya. Ato ta sa kwarto. Unsa? Naay nahitabo ninyo sa imong sister-in-law? Ubay. Tay, binuang. Lagi. Nya, unsa una lang ko na mumabdos to? Aw, kampantib sa kubay nga dili ra. Nga akong gikabalakan. Basin masundan pa. Bayhari. Iuwan ko ganina na. Abli ko di ko pasulon kay gipangayuan kag ID. Maulagi. Nagtuo man gud sila nga minor pa ko. Ginaw mo. Huy, kuya. Kuya, hinahinay lang. Mabdos ko. Unsa? Mauna, Kuya Harry. Mabdos ko. Magduha na kabuhan nga wa ko doawa sa akong binuwang sakit. Mauto nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos kit ko. Ginoo ko.
Ngano ni? Nakita nila ko pregnancy test siyang kwarto. O positive. Sa ato pa mabdos siya. Oh, Tugaan! Kinsay amahan. Wa ka makaila, te. Unsa? Ugwa na siya, te. Dili siya bubarog sa akong anak. Mem, Sa ni na ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo. Ngayong pagpaminaw sa Lex Pinon. Minyo ang lalaki nila ko pamabdos ni mo. Oh, te. Tinuok ko, Mimar. Asa man ito ni mo gibutang imong utok ka ni patol makaglalaking ninyo. Sorry, te. Sorry. Memar, sorry. Nga wa ko'y nahimo. Nakasabot ko, Kuya Hari. Kung buto na naon, sa masaginin akong tanan. Kung wapati katintala, dili unta di mahitabo. Memar, Ayaw ko ganaon na ah. Kaya na ko akong kaugalingon. Mangita na ko paagi. unsa? No. Mutabang ka kutob sa kumahimo. Kuya, Pangitaan tani pagi, Memar. Wa na dinis, Mimar. Unsa? Wa na sa diya mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo. Oh. Si Mimar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako. Maukir ako. Nara ko'y kailaron nga anda mo tabang na ako, ti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ako puhunin yung kung andam na ko. Og sorry kayo sa kong napuhat. Nakonsinsa kay ko sa nahitabo sa manghod sa kong asawa. Kay bisan unsaon, sadaan mo gud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako pag-una-una, dili na ko kayang muangkon sa kong asawa bahin sa nahitabo namo siya manghod. Lisod, tungod kay dili sa dako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na katuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabili ning tinaguan namong duha sa manghod sa kong asawa. Ug wa sa ko mahibaw kung asa na siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kadto mga higalang kaagi ni Harry nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagkalahan yesterday. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papeda. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tuluminawan handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamita. Maayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Tawagan lang ko niyo sa pangan nga Heidi.
25 years old, dunay boyfriend, usa ka cashier sa usa ka mall diri sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa napisa na ko nga pimple kun bugas sa akong naong. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mag-retouch lang ko gamay sa akong makeup. Nag-makeup naman kundaan pagikan sa bahay. Pero oily na sab kaaya akong naong. May 10 minutes pa man hinuon ko o sa kumuin. Hi there, pretty. Good morning. Hi there, pretty. Pretty ka dyan. Good morning, bitaw, oy. Uy, nauna man dahil ka na ako din his comfort Ay, room. sustay. Ang motor nga akong gibukday. Murag yung LBM ang driver ay kusog kayong mipadagan. As in, musingit kas mga dagko kayong truck o mga bus. Akong giingnan, oy, hinay-hinay lang taon kuya. Uy, waramang ko magdali. Sus, di jud maminaw, Jay. Kay murag malingaw sab siya nga kung mapakusog siya og padagan ba. Manggunit man ka ko niya. Amiw. O kung mukalit siyang padagan, no? Murag malingaw siya kung musinggit ko. Ay! Bigat la ka man gud kay tingog. Ay, siksik yung paminahon. Mayong pagpaminaw Mao tingali sa nga Let's ginatong Pino. driver og sungog nimo. But in fairness, murag gwapo siya, bisag naka-helmet siya, Day. Maklaro siyang mga mata. Yaks, kaya bag. Lagi, uy. O, humot na yung helmet, ha? Klaro nga gisanitize, cute. Nasab. Gikilig na sad kag lalaki. Nya ending ana no, heartache. Ay, grabe siya. Kay nag-akinatag mga heartaches, wa na lang tayo right nga mo daig og laki. Salig lang kadang gwapa kada. Hamis pa ka kutis. Nainawang ni mo ay sa amin, tanawa good, hamis kay Day. Wag yo'y bugas. Samtang kining ako taon, murag nagyog kaguran ning akong naos mga uwat sa bugas. Kaguran yun. Grabe. Ay, bitaw day. Blessed na sad kaayo ko nga wa gid ko anang bugas-bugas sa naong. Sukad pa gid kani adto. Uwili ko pero di ko bugason. Hindi na all. Bisan unsa naman lang ginay pamutang nimo ana imong naong good. Kadaot sad baya na. Ako kana akong gamiton mga mild ra gyud na nga cleanser creams. Ay, kinilaging trying hard kay tang manambal aron maayo. Uy, tana, uy! Hala no, nagsige manghino tagtabi din he. Na, malate na unya ta. $479 tanan, ma'am. Kakatul baya sa akong ilong, uy. Here. I received 500, ma'am. Miss, kung pwede lang palihog, ayaw sige ugunit sa imong ilong. Well, magunit ka kwarta. Kayo ka magunang kwarta, miss. Makapimple na. Ha? Nahimuot man ko sa babae ganina sa mall. Uy, nga gibadlong ko nga sige kunok og gunit sa akong ilong. Kay basin, magka-pimple. Uy, buyag. Pero nga sad ka ning dapit sa akong kuan may ilong katulman. Mag-cleanser sa di ay ko. Magtangtang ko sa akong makeup. Uy, hala. Unsa ni niya sa akong naong? Pimple? May bugas ko sa naong? Lucky gyud kay ko nga dili ko bugason nga pagkatao. Bisan naapan ako ang rigla. Pero puriyabuyag lang gyud in taon, wa ko anang bugason ko. Until one time nga may gibati kong katul dapit sa akong ilong, nga dili na ko kalikayan nga magsigi ko gunit ani bisan mangaha ko sa mall. Siging ihap o panukli sa mga customers. Bugas gyud siya og akong gikurit o gipusa. Onya. Hala. Hala, uy. Nihubag naman hinuon ako now. Nihubag na gid siya. Hala, uy, di ko kadyuti, ani. Tawagan ako si Mian. Ha? Ibugas ka? Kami nagsugod. Lagi, Mian. Ang bugtong na kong bugas ba ni dako man.
Nya murag nihubag ang pikas bahin sa akong naong sakit. Nahadlok jud ko ani ba? Hala ka diha, uy. Tagsaratood ka bukason pero as in nahubag yun ang imong naw. May pa-check up na, uy. Ay, oo, lagi. Mo absent sa ako ron kay magpa-check up ko. Nag-inom naman hinon kog pain reliever. Pero oy, nihubag man gid ang akong naong day. Mo gani, magpa-check up ka. Kay og nihubag, kinahanglan na ng mukupos gyud. Mag-need na og antibiotic day. Amping taon, uy, kay na ako'y nadunggan, anak ba? Nga gikurot lang niya ang simple nga bugas, pero namatay, uy. Ha? Tungod lang sa bugas? Laki! Mong ayaw kitnag, dugay-dugaya, day. At tuloy dahin sa doktor. Delikado ni kay naani sa danger triangle of the face. Maupatok? Kung may pimple o acne manggani mo ani nga area, never pop or squeeze the pimple. Ilabi pa kung may proper sanitation o hugaw ang imong kamot. Hala, maura ba na akong gibuhat, Dok? Oo niyan, saan man ninako, Dok? May reseta kong tambal nimo good for 1 week ha. Duha ni ka klase every 6 hours. Ug may ointment sab kong i-apil og reseta. Okay, Dok. Thank you. Pauli diris ato kay tambalan ta ka. Pero ma, ang akong trabaho diri sa syudad taon. Ug unsa man sa itambal nimo nako? Nga naadi sa probinsya? Ay so, sa iyon ra kay nakoy. Buwak ra gyud nas ang tuwa nga ay dukdukon og ipapilit sa hubag nimo. Unsa? Ayaw, patuwa ng mama ni mo. Uy, Heidi. Ayaw na ninyo hilabti kay ma-infected unya na. Unya pa? Unsaon man din ni nako? Iwasaw na tugtumar ang tambal nga grisitas, doktor. Kay dili maguna ingon ana dayon nga muhiyos dayon suod sa 3 ka adlaw sa pag-inom nimog tambal. Human sa 7 ka adlaw o pagkahurot sa ibong tambal, pagpasikan opinyon na. Pa? Pero natambalan gyud ko ni mama og binisaya. Buwak sa gumamela nga putot ba. Gibutang sa affected area. Pero wa may alibyo eh. Ni samot hinuon kakatol. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa man di ay kadelikado ring gitawag og the danger triangle of the face o nabasahan sad nako nga triangle of death. Unsa man di ay kadelikado ni area ha? Ikaduhang pangutana, gitugkan manggod ko og murag pimple aning area ba og dihang akong gipap ang akong bugas. Nihubag man hino ng pikas na kong naong? Nga naman kadi ay ni. Nga dili man unta gyud ko bugason, sukad pa kani adto. Ikatulong pangutana. Didto na ko og doktor. May giresita siya nako nga duha ka tambal. Unya do na say ointment. Apan 3 days naman lang nakong tinumar. 2 times a day. Apan wa magkakitang kaayuhan. Wa ka ko kaayon aning tambala. Ikaw pa ito katapusang pangutana. Gibutangan ni sa akong mama og dinukdok nga buwak sa gumamela. Nikatol man hinuon og maayo. Kung after 1 week, og dili man gani ni mamaayo, unsaon man ko? Kinahanglan ba ning operahan? O pwede bang moduol ko og laing doktor? O magpa-second opinion ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Heidi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kini padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw, nabasahan na nako somewhere. Old age starts at 80.
Sa to ba, kato mga 79, dili pa ka old ay, kay old age starts at 80 man. So, learning is lifetime. Doesn't mean nga kung ikaw 60, 70, 80, you stop learning because daghan pa gyud kay tagdili ibala na ning kalibutan na. Bisag hudton pa na tong kurso sa universidad, daghan gyapon tagwa may bali. So, learning is lifetime. As long as we still breathe, we keep on learning. And respect, ha? Respect. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Heidi, 25 years old, na ni siya boyfriend, cashier ni siya sa usa ka mall dinhi sa Cebu City. Ang iyang problema kay daghan ni siya bugas-bugas kuno nya naarba sa danger zone sa atong naong. Kini mga atong naong good na triangle na diha ang atong mata, ilong, baba, mga sinuses. Nadol ni siya sa atong central nervous system, sa atong brain. So, posible nga maapektuhan po ni siya o ang atong brain kung na-damage siyang dapita, no? So, ako laging paningkamutan ni Hyde sa imong mga pangutana nga atong matubag, no? Musta naman ay mga taga Cebu City, no? May pagpaminaw sa mga kauban ni Dr. Belinda Pañares da sa ilang balay, mga kauban ni Dr. George ug Inday Ruiz da sa ilang balay. Mayong pagpaminaw ug Inumdaw na po na ako si Nestor ug si Linda Pasaylo diya sa Minglanilla ug si Albert ug si Aluna ba to ay mga sawa Albert ila-ila na ko nitong sang adlaw diya sa Tungkop basta kay Minglanilla area. Alright, so unang pangutana ni Heidi. Unsa man di ay kadelikado ng gitawag og the danger triangle of the face? Kung nabasahan sa nako nga triangle of death, unsa man di ay kadelikado ning area ya delikado ni siya, no? Triangle of death. Naamang god diha ang atong mga sensitibo nga mga parte sa lawas. So nya akong balikon ang atong naong nga maoy nabutangan sa atong mga importante nga mga organ for senses. Nadiya atong sight, ang atong nose, nadiya ang atong taste, atong ang atong pagsimhot lagi na ang ilong. Nya there's sa kilid-kilid na atong dunggan. Nya ilaw ba yan na diha ang atong brain. Ana ubos na ng atong spinal cord. So this area is very delicate good. I mean very sensitive good. Dangerous good ug ma-damage for some reasons, no? So mo na nga careful lang gyud ta, mabitaw nang magmotorsiklo ta, ha? Kadtong mga nagmotorsiklo, ayaw mo pagkumpiyansa kinahanglan lagi mo helmet kasi simbakog makatumba-tumba protected ang atong head area. Libaya na makasigurado kang maay kay kamo drive ng motorsiklo kay makaligis lang kadiyang pakpak sa saging wala yabo na ka, tumba na ka. Ako I think authority konsultihan kay ako Dr. Rene Obra 10 years ko nagmotorsiklo. Napo katuig kong nagmotorsiklo bisan sa estudyante pa ko nagmotorsiklo na ko. So kay bawag ko sa kinabuhi sa usa ka tawo nga magmotorsiklo. Nakadagan ako na tumba pero kadawis ginawa mo ko magrabihi. Pero experience ko kayo ko ng pagsakay og motorsiklo. Okay? So magbantay lang gyud ana. Danger triangle of the face. Sibli kang maparalyze or mamatay kung madamage ka ng dapita. Ikaduhang pangutana, gitugkan manggugkog murag pimpol ani nga area. Ug dihang akong gipap ang akong bugas, nihubag man noon ang pikas naong ngano man kadiay nga dili man unta gyud ko bugason sukad pa kaniadto. Well, ngadto sa mga bugason usahay ba na hormonal, no? Kani magkadalaga, magkaulitaw, taas ang imong testosterone level, maybe other hormones, estrogen, maka-cause ni siya og inunta pimple kanang formation. Usapan niya na kanang high ang humidity sa palibot. O niya ay mga cosmetics nga ma-allergic ka or maka-irritate sa mong skin. But akong balikon, never prick kung mahimo lang. Kung mahimo, yun na lang pag panamin, pag di ka matintal nga mo prick ka. So na mga tambal niya ni, ang among guulo na ni, mga dermatologist, maybe they will prescribe antibiotics or mga retinoid treatment, no? Natay gitawag og azelaic acid, no? Nga ibutang diya. Yan mga acne. Oh. Pero antibiotic yun. Naagay mga antibiotic. Kining benzoyl peroxide. Dili ni siya parehag hydrogen peroxide, benzoyl peroxide. Usap po niya sa idisita sa dermatologist. Nabalo ko na pero dili yun ni mo akong trabaho kada adlaw. Ang mga expert ani mga dermatologist. Sige, ako lang siguro pong lakbitan pag istorya. Unsaon na to pag likay nga dili ta magkabugas, no?
you must be hygienic. You have to wash your face with warm water, with mild facial cream. Yan may butang diha. Avoid breaking or touching sa imong naong. Kay ang imong kamot usahay, hugaw, maka-irritate, no? Imong diet must be healthy. Fruits, vegetables, and kung naa kay exposure, mag beach baron or naabor mga outside activities, mag sunscreen ka. Makeup nimo must be selective. Dili lang ka pataka kay basig allergy po ka sa imong makeup. Sunod nga pangutana, dito ko og doktor, ug gisutahan ko niya og clindamycin ug cloxacillin. So di sa mga antibiotics ni sila ug ointment. Apan 3 days naman na akong tinuma 2 times a day, wala pa man koy nakita ang kaayuhan. Wala ka ko kauyon sa tambal. Well, ang kinimagong tambal Heidi, no, mag-ayon-ayon. Don't expect na in 2 days or 3 days time everything will be okay. It will take several days, maybe a little longer. Kaya kining giingnon nimong clindamycin o cloxacillin, mga maayo naman ni siya ng mga antibiotics. Magdepende po sa dosage. Ingon man imong doktor nga 2 times a day, so tuman na lang sa lagi mong doktor. Ayaw pagtuo nga after 2 days, mukuyos na dayon. Remember nga, kinalang kag hygienic ka. Limpyo do ka, o niya, avoid pricking, avoid touching, kay ma-irritate, the more nga makaproblema. Isunod, ikaupat nga pangutana. Dibutang sa akong mama o dinukdok nga buwak sa gumamila. Nakartol man hinoon ug maayo. Kung after a week ug dili man gani na maayo unsaon man ko nga ni operahan ba ni o di ba muduol ko og nga sikan opinion. Yes, muduol kag sikan opinion, no? Basta ba to ning inyo ID sa kuan mo no? Cebu City naman gihapon mo. So ato mo mabulo skin clinic. While dili lang ko mo comment anang buwak sa gumamila kay wa ko experience na. So naarba po yung mga pollens o na po yung mga irritants na hinoon nga makaaddoon sa problema. So careful lang taan yung mga allergens sa mga dust or whatever nga maka-aggravate sa kondisyon. Ang kung mangatol ka diha, uban ako mga pasyente, kung ako mangatol ng gigayo, kung ilang naong, ako usahay tagaan ako antihistaminic, pagkuha sa katol-katol. Sa katulong higayon, balikon ako, please avoid pricking. Kay mga lungag na diha, no? Mura na yun na nadag kanang dalan nga wa may espalto. So, dool nga to sa Mabolo Skin Clinic, hinalang gi-refer mamedok sa taga DYHP, hinalang gi-refer medok ni Dr. Rene Obrang. Uban diang mga intern dia, mga estudyante na nako. Dili tanan ang uban. Obra maestro ba ako, classroom teacher ko. So, nakaila po na ako. Dili tanan nakaila. Sa kubang eskwelahan wa man. Okay, so, inauta kasabot ka sa kung speaker ni mo Heidi. Sa ikaupat nga gayon, please don't prick. Ayaw na lang pagpanamin kay para di ka matintal pagkirot anang imong bugas diyang naarbay daghan ng suod na tambok-tambok. Naka-experience ko na kasi una ako gibugas ako natong teenager pa ko. Okay, so hinaut natay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong magkanunayong pagpaminaw sa mong programa sa Ramayan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tataka Ramayan. Daghang salamat o maayong adlaw.